samtang nagpabugnaw ta, nag-init sa tag para kuanan sa spaghetti. O tawa, aning bukal na di ay. May bukal na sad ang ato ang agay kainit. Kung sa tig ibutang? Oo. Ako sa tig kung ibutang ka ng bato. Agay. Ubida kainit. Ching! Anong di man? Hi, dam! Hi sa atong vlog! Hi! May gabi vlog! Maupay pagmata sa among madam vlog! Maputos-putos na tagkuan. Maputos-putos na taglumpia. Anya style ng among lumpia. Kaya ni-request ang kuma nga pagutangan og cheese. Unsa kay lami ani? Ato ra ning suwayan. Lami ba kaha? Pulos lang ni suway. Ato sa butang nga gamay cheese. Daghan gini kay daghan kay nikutan maangay jud ni kay daghan magutanon gibutan. Sibat dam istoryahe. Dam. Daghan kay itong lumpia dam kay kuan man dam. Na may dahaw tanon dam. Diba dam? Maangay gid ni dam. Siya ro dini kaigo pamaho pa ni udto pa ni hapon. Nga utanon hapit 2 ka kilo. Dam na. Madam no. Kanang bataa. Kana bang bataa ba? Kana ba? Ikaw ba? Madam. Dam. Bata pa man ka dam. Magsige ron ta kag katog, da tutoy. Magsige magkagmata. Unsa man gusto kang mo trabaho? Ha? Pangitag trabaho dam. Panglaba dam. Pagluto tabang diri putos. Tabang putos diri dam. Bida ni mo dam masige ka magmata dam nga unta kay trabaho. Inakadako ni mo dam di nakakatog. Kay sigihan na kag sugo. Sigihan na kag sugo. Karong gamay pa ka sige katog. Sa matug unta karon kay bata pa man. Di ba? Bata pa man. Wa ko may trabaho agi nagdulay. Inakadakuan na din na nakatog kay daghan ng sugo. Karon di ka matug. Yung mga sigbinda magsige naglaroy-laroy. Mo ni na sa tay pasayan, nagamay. Pasayan. O di ba? Nya kana ang para kuan sad na spaghetti mag-spaghetti sa tagamay kay pahinungod sad sa birthday. Birthday man sad niya. O ato sang luto ang spaghetti bisag ginagmay lang gud. Pahinungod okay na kayo ng mga ginagmay guys. At least na ma-celebrate. Oh. Charang! Mo na niya to spaghetti ro na atong tilawan. Atong tilawan ang atong spaghetti. Oh, di ba? Oh. Ang kalami sa spaghetti. Lami kayo, guys. Oh. Excuse me. Oh, di ba? Kalami sa spaghetti. Oh, mao na atong kuan sa para kuan guys, para sa bami. Ato din ang pakuan nun. Atong bami. Nya samtang nga lata ta sa para subak sa bami, maghugas-hugas ta kay na may daghang hugason nya wa may laing masugo og hugas. While nga nagpahumok ta, maghugas-hugas ta kanay daghang hugason. O di ba? Mausad niya yang ato ang bami. Bami niya nagluto sa tagpasayan. Ginagmay lang god kay para pahinugod ba ni sa ayahan man sa birthday god niya mga tug simala.
Bami, gamay ra gud ni. Nya na say lumpia mo nang lumpia nga atong giliki. Luto ng lumpia, guys. Oh, lumpia. Ang bami. Ang pasayan. Ang spaghetti na nasa rep.